Kaya kawitan na ka? Ambot ko dai. Buang sulo ka. Lami. Lami. Oy. Ini ya. Kamot ni mo. May dapugon. Ano ba itong dyan sa mo? Ah, urot na. Urapa po doon! Sa may... Punto na taron. Sa'yo, kung na po na ito ron. Tuway. Takdong. Puso na saging, bula-bulaho na ito Kaya over man ta. Oo, lami bitaw na. No? Yung kilaw, tagamay. Kilaw ko na gamay. Ika na gamay. Kilo ta gamay. Sudlot na matan mo. Gay na ang gunay gamay noon. Ikaw siguro. Mangita ko si Rukit. O mga gaon, adto sami. Nanay may isa mong kasigyan mga gaon. Indot yan Lawa, lamig view. Gilamoy pa naman mo sa buwak. Ha? Gilamoy pa naman ko sakbo. Ngitas puso. Balito gika. Ano blay? Ano ba? Alright. Mini gede ka to. Mini! Nakaklap. Paris. Ano ba? Oo. Tapos. Oo. Ape. Dito ka. Ken! Asan mga buang? Ken! Ano na pa daw, te? Ayaw naman yung tunga na nila. Meron pa dito school? Tayo? Ken! Lapad ang naong naman. Ukutas kay lakab. Tuyo dagan namin kuha dito. Tuyo ito ikot din ka. Kaya kawitan na ka? Ambot ko dai. Buang sulo ka. Tagalin na namin si paabot dito ron. Uy! Tara ko ano? Ano? Tignan mo mabuti oh. Usahaw na niyo, kadaghan naman na. Isang uso na sa baba mo. Iso, yung buhos eh. High blood, sige, suka. Dapog mata! Papatol! High blood. Ayaw. Kapag yung tuktoyok. Ay, gabli day ba? Di mo matagkogo? Gamay rin kayo. Pitloko no, taga gabli blood ka. Usarak ka, ibot na ron. O mga gan, puso na. Pagluto sabi. Oh, gapa ka. Ano gusto mo rambol? Tambol di, tambol. Ha? Gapa ka bugo. Daga na kontra ni Moy. Daga na kontra ni Moy. Rambol. Pepe. Dito, nagmata yung gada. Kila ko siya, kailangan niyo lupa. Bumugot ito, bre. Bayot turn ka, pre. Bayot turn. Daga na kontra ni Moy. Tayo si ka, parip. Paripir. Ha, paripir. No touch ko. Bayot ka. No touch ko. Lotat. Bayot ka. Anara ka. Buksok ko na yung mo ron. Pusa kong mata. Pamurit ha. Si ulo tawa yung amigo. Yan. Oh, di ata yo. Tugan-tugan mo tanong. Ka na mo tabang? Sa wag tugan mo yung ano.
Sabak ka nga. Sabak ka. Kita ko. Tutugan mo ganon. Tugtugan. Ito niya, men. Engineer. Unsa? Laba engineer nga sugon. Pwede ito, Marina. Nagabaan! Marina, pwede ito, Marina. Rambol. Sige, papulo pa kaki, Rambol. Sarong sa. Rambol, dali, Rambol, lagi. Rambol. Kaya pa ko ano? Oh mga agawn, tara. Wana, kumot na. Ha? Bugsak na. Usa man ano mo dyan eh. Mura mo nung nag-ilog sa... Kinani oh. Watan ko na ba? Ikaw lang dia. Ikaw may kamao. Oo ah. Hindi kasi anak kasi may kamao. Ikaw na dia. Kira na mo nun. Kural ba? Oh, bugara gina. Isaw tatay na yun. Sukol ka? Tatay na daw ni tatay na. Gusto mo paret-paret? Okay, tanaw ni tatay na, iso ba? Wirin, balik. Naw ni tatay na. Oh mga agawn. Mixing na tayo, mixing. Bokay ko to. Sige, ito na. Kanaw game. Oh mga agawn. Mag-cooking na akong sugod. Okay. Ha? Gutom naman. Wow. Sa init ah. Di aja, gua anu Marjon kay. Ikaputan sa init. Katawan na rin. Nila ka. Gua ang kay kay. Kan kanila kung siya. Ay lagi di. Ako may katawa lemon ti apa. Abi, rasyon sa kon ba? Rasyon sa piniriso ba? O at mo na yan. Huwag sa mo. Rasyon sa pinariso. Nagdali. Unsa? Gutom na. Dre, tapok mo, tapok. Dili tapok. Hello dia. Hello dia. Nasa ka? Kamuto lang tayo ko nag-grab. Usa na yung oras lang. Iyo adalah nako. Tunay. Tunay chile. Sambara sa. Ha? Sambara. Sambara sa nik kung kinsa mo nagkaon oy. Oh, dali kami sa una duha. Oh. Dapli-puli ba? Yabugi nila ko rin. Tablag tatanan. Darga. Hala, kau na mga gaon. Kau na ron. Mga madam na to dre nas kilid. Kumbira ni kumbira. Suga ko na ako suga sabi. Halang-halang oh. Pagwa mo halang-halang. Grabe, paminaw ko ba? Wa may pag-usapan mga taon. Kagot-kagot na. Tutulan mo rin.
Nagwawi sa usap ba, dito. Magtingog ang bubunlan. Nabiyaan ka unay. Kasi una yami ni. Sa amigo yun, nakulong mata ng sigog. Puso. Suga ko na to. Bakho dito. Lah. Kusuga din mo kubkob nyo diha dapat kita eh. Bakho. Patragay ng takbo. Kadagan nyo diha. Buta na dito. Tama bata, pang gusla gede. Lah. Nakaon di ko kinila ba nga. Marag kumpleto pa pa dong. Kuan ba? Dugay maabot dire. Nane. Nana ba? Nakatay ko. Ako hindi jansak dag kanon na bidag mungot. Gitanjana din mo. Oh, jansana na. Grabe yung sino to? Lah. Si gwapo lagi ko dah lagi bigo. Oh? Si gwapo ko dah. Taas mo simot. Ginghanap ra naman pananaw ka gota may. Gota ra na pre. Lami. Ini ya. Kamot ni mo. May depugon. Di na ka? Betul nga tabab. Ano na tong jansan mo? Ah, urot na. Usapa po doon. Hindi ka kakagutap. Hindi naman nakababotap ng bata ah. Ikaw yung sabi atas siya? Daro? Tapo? Daro? Saway mo punit ane. Oo ba? Ibalik na ko nimo. Gimana ka? Gigamo mo na nimo. Grabe, paningot na. Gawat ang mga... Asang butong akong Ano saan saan magtang? motor ya tagamay mo na. Ano? Naing kanto. Ano kanto? Wow. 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 Apa na dia kan teteng? Pala kan teteng. Hongit. Kanin. Wow. Wow. Nice. Nice. Wow. Ay, paka no? Salamat sa sponsor ni Kuya Daryl si Palay. Oh, ni Elzen. 4 kalitrong kuko eh. Kanin. Kanang kuan po oy kanang bani saging ba? Klaro pa kini. Omagon. Linis na. Wow. Nice. Ano na undang na ka? Ha? Ano na undang na ka? Ate ito na pa may ko. Risbak. Narilang sudan. Oh, risbak ba? Ken! Oh, napa? Pergahonon pa. Pero, iris ba ko Ken? May bagong sudan Ken. Kasi na bulas ya. Alangan. Pusok na bud. Busog yapon. Grabe. Chuyan itong kaon ay pusok na bud. Ito sa rinde yung tami ako. Shout out! Loh, yawa busog. Grabe ka kondisyon na basta busog oy. Nani ni mga gaon. Basta busog kondisyon. Shout out ko ni Dudong Panot. Shout out ni Jerome Lideros. Shoutout lang ito ni Daddy og Mami nako. Ako daddy kasi attorney Milvin Miskala. Lo! Unang daddy nako. Mami. Samot na kong mami si Aisa Mutiroyo Miskala. Lo, grabe ko na. Shout out ko sa Maratas Spear Fishing o ka Kakusa Jeep o ka isang gani o sa ubang pangkauban sa Maratas Spear Fishing. Shout out. Og shout out ka Tiljin og kang Noy Darrell. Salamat sa cook. Hindi, apelido lagi mga dagang keng Daryl. Dagang. Si Palay o Chabi. Si Palay day. Darrell si Palay. Kanawa. Ana lagi. Elgin Chabis. Og siya ka ti Elgin Chavez na. Chavez. Shabis. Chabis. Chavez. Oh, Shabis. Anar day. Salamat sa cook ha, upat tubok. Litro ba yun? Litro, kondisyon na ako. Shout out na ni Dodong Franco Impas. Dudong Hi Bong. Dodong Bunog. O kadodong bunog. Kati Brisley. O kat. Brisley, sa Lubre Impas. Ikay, ingat pre. Yeah. Imon. Shoutout lang ka ni Brisley. Ano si Brisley? Brisley. Bricks. Shoutout lang ka ni Brisley. Impas.
Grabe face, Shout out sa itong mga agaw niya. MGM James alias Dorok, pinakagwapo sa Silyon. Shout out! Jason Marianito, anak ni Shoot. Shout out! MC Maki Estrera. Shout out! Ronald Isik. Shout out! Richard Laurente. Shout out! Senir Lara. Shout out! Roy Cabrera. Shout out! Amelik Berdida. Shout out! Disiri Auditor. Shout out! Ronald Reyes Haka. Shout out! Gonzales Jonrel. Shout out! Joanna Marie Duabe. Shout out! Sa itong mga star sender. Stephen Miskala og Shami Isulan. Shout out! Og sa daddy ni Marjon, Attorney Melvin Miskala. Shout out! Wow! Nice! Og shout out! Shout out ko dala ni Titing, nga anak ni Buy Sili. Hindi ko tingin na ako naman. Kumusta magka? Iatay naman na ningaw nga. Oy, Titing, kumusta naman nagkadadudong Titing? Sa tama sharer, Rosemary Manlangit Sagot. Uy, shout out! Marjo Zamora Bailumo. Shout out! Trinity Kapua. Shout out! Esther Mercado. Shout out! Jan Sala. Shout out! Clevin Paul Pasigay Chavez. Shout out! Jeric Spino. Shout out! Irene Dada. Shout out! Kurt Dutilios. Shout out! Wasborn na kaigit. Shout out! Wow! Ayo, ano cool! Julius Dayondon. Shout out! Cristore Humawas. Shout out! Roro Hiparo. Shout out! Binjan Villarmosa Aleria. Shout out! Kinbinji Abarao. Shout out! Mars. Shout out! John Renulas. Shout out! Arman Sikilio. Shout out! Kinjoy Kikilos. Kyokilis. Shout out! O sa atong YouTube comments. Papagigi. Shout out! Floriciton. Shout out! Boss Gigi from Butuan. Shout out! Brad X557 from Cordova. Shout out! Jonas Lagamayo. Shout out! Junior Inquito from Planet Jupiter. Shout out! Bern Talye. Shout out! Miss Jenny from Negros Oriental. Shout out! Ria Estrera. Shout out! Ernesto Salobre. Shout out! Og Chereboy Pollard Castillote. Shout out! Shout out na daw ni Dennis Ogsang. Ogsang dyan? Auto ni Chini Lamurin. Abim na kulikan to po ako. Og, kasa to'y wapada mga shoutout taon, sunod na lang po, kay dagan kay mo. Og, dagan kay salamat, og anara mo. Ay, sa, pag ayaw, mo na pagkita, tatay doy. si Bus Ligay. Sige, kanang buwis pati kay pre gwapo kayo. Grabe ko po, buwa ko. Hindi na. Tatay day, gwapo, tatay day. Brad Ligaya. Desa mo. Andre, og diya sa mo. Kay dire sa mi, ha? Okay kayo.